Wala na i-appeal ning kuan ganing screen. Kana wala na i-appeal lang screen, so nagpabuhat ra mi. Ug mo ni ang pinakapalpak nga gubaon di mubo gaan dadali ra maguba. Napada isa. Ang problema na mo aning balaya. Kay ang pinakamin na mo diri sa lababo, ang tubig grabe kahinay. Mas kusopa ang akong ihi. Hala, baran ako. Nana ko nakita nga mga murag taya ba? Hey man. Oo no. Di pandar-andaron gini mo. Uy. Basta wali andar-andar ba na yung mga taya. Budrin na. Ha? It's raining. Sa kadugay nga panahon. Kung sa kadugay naman nagpuyo diri murag karon pa ko nag-experience nga nasa balay nga nag-ulan og kusog. It means na the end is near. The end of COVID is near. Nagwashing na si Lord, nagwashing. Kaya para mahawa na ang virus. And back to normal na to. Comment below if you agree. Alright, so the usual day, dagan na siya hugason, manghugas sa sabta. So bago namin ang laba, dagan na po labonon. Anara ang day. Balik-balik, balik-balik, balik-balik. Alright, what did you ordered? Spill it. Oh, there. Perfect. Perfect. Itlog. Manok. Nugisan ko. Na akong papa. Na akong mama. So matag Sunday morning sila dire. Oh, di sila pwede makasulod kung walay manok na Bisaya. So matag-bisita ni Papa Dre na ay maihaw nga manok. First, hasta lani imo sa ning kailisan. Magawa siyang oil sa non-sticky pan. So asinan na to gamay. One-on-one pa. Alright, sa kadugay nga ang among sakyanan way andar-andar, wala na, di na mo andar, drain ang battery. So the rescue si Eugene Ski Sparsky. Tanaw na to niyang kuan be kung okay ba ni nga kuan ni automotive kuan man ni sa ron man ni sa technician, automotive. Tapos hollow block maker, maabot ang permit, hollow block gyud diri pa. Manong ginin tanan dre. Pidaot makamog PDC. Unang negosyo ni Papa day karon halublakan sa Balulang. Shoutout sa yung kapitan. Kita ka, gyapon ka.
Shoutout dia kang Kapitan Edwin Mikabani. Oo. Nakadawat sila. May pala ito sa kuan. Isis. Nagbike-bike ang mga bata kay murag landong, murag kaulanon. Ang problema niya kung labonon ron. Hindi na kaabot ba? Oh, mudikit ka. Mas plaster siguro ko. Buwan ako diya oh. Oh, na pwede. So ato ning i-series. As in zero gyud, wa gi kurente na. Hala, baran ako. Nana ko nakita nga mga murag taya ba oh. Hey man. Oo no. Di pandar-andaron gini mo ni. Basta wali andar-andar ba na yung mga taya. Budrin na. Tanawa. Wala. Iyon na ang negative. Negative una. Negatibo na. Oo. Magtaod gani ka, negative din ang una. May-teaching si Airpass pag magtaod, negatibo na. Itong mga nagkuhan ha, negatibo na. Negative yun. Tapos, positive. Positive. Oo. Larga time pa. Una. Karon mag-apply ka dito. Ngayon ko sa imong start kay mo revolusyon ko. Ya. Tanaw na ito may kalakong! So, revolution dire. Mag-revolusyon ko. Uy, nakahasad man din niya itong kuhan. Nakahasard. Oh, na-drain siya. Saan na ito mo? Wala, yun. Wala dyan, bisag. Check, electric lang. Zero. Ipakuan lang ka diyo. Zero. O, diyan na, pwede sa ito sa ikuan sa kadyo. Lisod man tamo. Balik ka sa ito ni Bernis na. Domingo man ron. Lisod man tamo kuan karon kay mas dako niya akong battery karon dire kay mo. Hi, Daddies. Wala. So next option, wow ng battery ni Papa, butang dari. Pwede ba na? Diesel man eh. Ang pangutan na pagkamulog o kumuandar na siya, kung pulihan din ng battery, muandar pa bagyapon, muna itong testingan karon. Let's see. Oh. So wala, way effect. Kana nga battery, ibalhin dari nga battery. Okay. 10. Karira tanga ayaw na. Okay. Sa man 10 eh. Oh, 10 din eh. Tanggalens Oh, isa. ang battery. Hup, tup, tup. Sige, isa. So, Ang baba, negatibo ko na. yun na negative. Basta always ang negative. Si Papa sa college, mechanical makauna ba? Oh. Mechanical sa IIT. Oh. Si Papa sa Airpass, IIT, mechanical. Tapos, pag after, Sa St. Peter na so to, nag-electrical. ang pilar, nagtitiwas yung ang mechanical. Oh, human, graduate ko, mechanical. Mo ba? Bro, ang anak ko ay salig ba eh? Mo ba? Tapos, balik ang Iligan. Oh, IIT. IIT ito, tapos St. Peter na yun, St. iligan Peter, yapon. Iligan, okay. Pero working na ko, katrabaho ko sa NEC. So, unsa na po yung kurso? Electrical na. Kaya sa electrical, sa kuan mo ko, instrumentation man ko nga field. Munang Okay. nag-electrical ko. Kadagan ba? Electrical. Oh, start. Let's see. Oremus, Diyos kuyos. Mahulog yung kamera. Yes, success. Neander. Taw-taura nato ni. Tapos ato i-try og ibot. Allah. Di man i-diesel man. Di na sa mapalong. Diesel pero electronics naman siya. Mo ba? So mapalong gyapon na siya. Palo. Dili mo andar og battery. Agay mao na ro ng pangutana. Try na to, pero pagpon mo ba sila? Dili pa to so ng panahon. Ito cross yun. Pwede pa to? Kani wala gyapon. Kani parang pili. Okay.
Testingan na mo kung tama ba mong theory. So ang kinaraan sa una ang diesel pwede. Pero kaning mga bago na. Ano sa yung computer box? Okay. So let's Tanaw na to. May gala kung ang atong experiment tama ba. Tanaw na to negative. Oh. Oh, very good. Andar. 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 Okay. So atong ipuli na itong karaan para mo charge siya. Okay. Pero kay sa ako nibawaan kay kung gasolina dili pero diesel pwede abon lang kani isa ron. Wala na. Bitanggal lang na. Wala na theory. Wala na. Yes. Sige, Para to ni. So tibok na tong paniud to ron. I-on na rin siya para mo charge. Balikan sana ko ang akong manok. Ang manok nga gisabaw. What is it? Look here. Hey, Professor Wilson, you want to come down and take a look? Or are you, so overwhelmed you can't talk? Then the Kalamuga. Maganda. Pa! Pa! You call Papa ba? Ayan, bye! Akong papa, pauli na sa Balulang. Wapay exit pass. Salamat pa! Alright, busog mi. Thank you sa Bisayang manok. Now, kanina po. Kaning among balay, wala na i-appeal ning kuan ganing screen. Wala na i-appeal ang screen. So, nagpabuhat rami. Ug mo ni ang pinakapalpak nga gubaon di mubo gaan dadali ra maguba. Oo na napaisa na bu. Oh nakanga. So nakumi so karon instant panday sa tani. Tanaw na to kung pwede to mabuhat ani. Kalita may mong panday ani. So mo ni siya. Pila gastan bayad yan itong screen na to. 45. Pila ka well, di ko kabalo kung barato ra ba na. Comment daw below. Ang gipangayo sa mo is 45,000. Door nakoy duha ka door tapos is kani plus appeal windows diri og sa taas. Pati tong sakuan 45,000. Yung kabalo kung worth it ba na or barat mo nang barato sa mo nang gubaon siya or gaan ra kay siya. Yung kabalo comment daw below. Kapoy na mi diri kay ang uban pag yun kay nahulog ang murag short sa gamay. So kung imong tandugong murag siyang mahulog. So karon kani nahiwi. Naguba. So ako sa ning streeton tapos ibalik ni. Di ba? Ang nakalami po na ning quarantine himutang panday. Not a day, please. Say. And jungle book. What is Yeah, pwede na. Bulag ka ng saba. White choice.
Alright. Grabe nga labunon. Oh. tinghugasan. 아니요. 저도 아무 생각 없이 막말한 것도 있고. 그런데 우리 유리랑은 언제부터 알았어요? 친구를. 저희 글쎄 한 5년 Napada isa. Ang problema na mo aning balaya 사고 전했더니 kay ang pinakamina mo diri 다 알고 있는 sa lababo ang tubig grabe kahinay. Mas kuso pa ang akong ihi. Yes. O mo na. 근데 어떻게 이렇게 된 거지? Pati hinaya. Tuwi ka mahuman. Sila reklamo ron na to ni sa pueblo. 아무튼 Saon ni para makusog. Ang uban gripo kusog man lang mo pag yung menda mo hinay. 또 봐요. Yung kanan maghugas. Nairason. Ha? River has hot sauce. Imagine Dahil na sa- rice and peanut butter. Lain ang combination sa kuan ba? Siya lang.